Kaniya na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Pampasaherong bus, kalit na sunog samtang nagbiyahe sa Mawab, Davao de Oro. Mga pasahero, paspas nga ng gawas. Inahan og tulo ka menor de edad nga anak, gidunggab patay sa ilang balay sa Josefina, Zamboanga del Sur. Suspect, posibleng ka-live-in sa inahan. 45 anyos nga lalaking bugaw, dakpan sa Iligan City. Duha ka babae kung asa usa menor de edad na rescue. Pipila ka minibus units ug mga balay, gilunupan epekto sa kusog nga ulan sa General Santos City. Og 27 ka parisan nga mga personahe sa BJMP Region 10 dungan nga gikasal sa Iligan City.